Tayo, amigo. Sus, hapit yun ming duha yun. Uwa pa lang kumapugong. Bay! Nga, yawa ako ni mo yan nung. Kambuha nga ka, katong hitabong atong iadto tayo na misita tayo ni Janine. Ano man? Hapit nito buliaso itong hapit ang mamatay noon na to. Usa may naaana. Ano mo kong idada itong pagpamisita? Ay, kabalat ka, kay og namatay ka. Kitang duha kay nagkakos mata itong duha na iya taron. Anya, ako may mong paon. Oh, di igo, yapong ko, kay naamon ko si Muluyo. Naunsa ba ka, oy? Anak na siya. Kay wa magiteswerte atong bayhana sa iyang anak wa pa mamuli. Unya, wala man sa diya ang iyang bana kay tuwa mo to sa gawas. Mas maayo pa hinuod, magkaparam kabaos na niya. Sa maayo, sumantal. Pangamungay sa ning naong nato, daghan may sa muntip. Ato ba itong torjaro ni noon? Wa pa rin mauli din ang iyang anak. Wala pa mauli, wala sa mauli ang bana. Torjaro na to. Si Janine may atong bilahan. Usya man di ay, di ba ito kahimo ito kay duha talaki ta niya siya babay. O nya, Pasangil na tagayo-ayo dito, murag mangayot ang bitsin o asin at itimpla sa utan. Pero iniguman niya gatag, siya itong timplahan. ganda mo niya. Ikaw wala tulad ako. Oh, sige. Nya, binli ko gamay ha, kasi mga tulo lang kabalihibo, bakit? May siya nang mahapdit sa tigamay ba? Kaya nang inig-alala ko sa ako na itong hubon-hubon ba? Tati, adyo naong. Ganang imuhang, makana biting imuhang ka pag sa wheel sa imuhang andila. Oh, naabi na ko maoy butanganan. Mamaor ko. di na magdugay. Sige. Ay, salamat in taon kay akong bana. Wa jud nalimot sa ako ang paborito ba. Iya akong gidalhan. So karon akong bana naabot naman dikan sa abroad. Tuwa siya dito sa kwarto na tuog. Nagpahuway sa kadiyot kay ini kagabi birahan man ko niya. Sus kanindot dyan akong bana. Pero akong anak, pa man gihapon na uli. Nastranded pa man gihapon dito sa airport. Pero okay na lang to akong anak. Ang importante akong bana kay akong bana may akong kalipay po. Jesus, love. Tuog maayo diha love kay ini kagabi birada ta maayo love. Ayo. Kinsa ni sa drone? Ayo. Kinsa mo ka istorya sa akong asawa ay biktima sa baa mura mag sama na sila diha nga buwa may respeto nga kampanlong mo pag abot og ikaw kusgawas lami ta kay isang pakikoy sa akong asawa biktima sa baa kinsa man sila dang sigig mura mag naglalis kinsa man sila oy Sige, ano bang talis kuwan og game ang asawa ako na tuon ikaw sa kami. Yo. Ay, na sa dere, wa mo natagam atong hapit among tigbasa. Mao bitay ibalik ni kay naami tuyo ni mo. Sabi to yan ninyo nga akong anak wala palagi na uli. Usa pa sad, di ko gusto nga kamo maoy panguyaban sa akong anak. Oh. Ana na siya. Oh. Ay wala man nimong anak. Unya, wala sa daging mong pana. Unya, 40 naman siguro nimong hidlawa, may gidugayon naman. Unya, kami, nang gungis na yung amua, kay wala pa kabirada. Saan pa sa una nang ulyam ni si mua, wala pun minusukta. Unya, asa may labot na ko ana nga nang gungis na nang inyo ha? Itog ka na ganing sisini? Wa ko labot ana. Kahinganlan, nga karong hapuna, maangkon, ug madisgrasya na ka na mong duha. Disgrasya ko taon, nga nang taon madisgrasya nga. Sus, ako aning panimalay, nga nang taon ako mo madisgrasya. Kamoy no duha mo madisgrasya na Kami karon. nga, kinsa may magkadisgrasya, nga wa may makatabang nimo, kay way mong bana, lugos na ang among tirana karong gabi na. Lalab. Kining duha lab. Samo kay lab. Lugoson ko nun niya yung mga asawa. Lugoson ko nun niya. Wala ko yung abot lagi mo. Ayaw mo.